Tanawa ang John 1:12. But as many as receive Him, si Jesus Christ, to them gave He the right to become children of God, to those who believe in His name. Ngano kaha? Abi nimo kaninga verse, ingon ni tanang midawat ni Christ, tanang mituo ni Jesus Christ, nga iyang personal Savior, gihimo siyang anak. Kini proof nga dili relihiyon ang makaluwas sa ato kalag. Dili ni nga church, dili ako samot na. Gawas lang yun ni Jesus Christ. Ang tanang midawat ni Christ sa iyang kinabuhi, tanang mituo ni Christ nga siyang personal Savior, ang Son of God, siya gihimong anak. Assurance ni siya sa eternity, kung anak na ka sa Dios, muuli ka kung asa nagpuyo imong amahan. Nagpuyo siya sa langit. Muna ang tanang nakadawat ni Christ, gihimong anak sa Dios, ug nani assurance kapuhon didto sa eternity. Pero nganong power ang gibutang gamit niya? Actually sa tong King James, power. Sa New King James, right. Sa tanang midawat ni Christ, gitagaan kag katungod. Sa King James, gitagaan kag kagahom. Authority nga mahimo kang anak sa Dios. Dapat niyong masabtan. Nga pinaka-importante nga butang nga na-receive nimo sa imong kinabuhi dinhi sa yuta, dili tong recognition sa company nimo, dili ang recognition sa pinakataas dako mahalon nga university, dili ang pinakataas nga pagpakpak sa tao ug sa imtamblado, kundi sa panahon nga gihimo kang anak sa Dios. Kaya ang tanang anak sa Dios manununod sa tanang butang sa amahan. Muna ingon ni Christ, kay anak naman kaniya, pwede ka mangayo sa tanang butang. Pero doon nalay mga butang nga pwede ihatag sa amahan nimo. Tud kay anak na ka sa Dios, pwede ka mo cast out sa tanang mga evil forces sa pangalan ni Jesus Christ. Ug tungod kay anak na ka sa Dios, doon na dapit nga giandam sa dito sa langit. Muna ingon si Christ, muadto ko sa amahan, mag-andam kog dapit para ninyo. Dako kayo nga privilege kung mahimo kang anak sa Dios. Ug dapat nimo nang masabtan yun. Now dinhi sa 1 John 4:17, love has been perfected among us in this, that we may have boldness in the day of judgment. Judgment ni sa pagbalik ni Christ, because as He, kinsaning He, si Jesus Christ. Because as Jesus is, or as Jesus is, so are we in this world. Paminaw mayo. Kung kinsa daw si Christ din his kalibutan, or atubangan sa Dios, ingon ana pud ta dinhi sa kalibutan. Sa tanang naka-receive na ni Jesus Christ, nausab na gyud ka spiritually. Regardless mong physical nga status, walay nausab nato. Pero spiritually, naagi ni shine sa imong spiritual nature. Nagi na bag-o nimo nga nahimo nang nausab ang pagtan-aw sa Father sa imong life. Timan tanang spiritual nga nahitabo nato sa atong spiritual life, gikan tanan ni Jesus Christ. Si Christ ang tag-iya sa eternal life, and that is why we have His eternal life. Kung unsa si Christ, unsay naa ni Christ, daapod na nato ang ubang butang. Si Jesus Christ na siya'y intimate o close nga relationship with the Father, muna nga napod tay close o intimate nga relationship sa Father tungod ni Christ. Si Jesus Christ nahimo siyang perfect, righteous at ubangan sa iyang Father. Munang kita pod gi-consider pod ta nga perfect o righteous at ubangan sa Father.